Ako isa ka intermediary. Anak ko sa usa ka mag-uuma. Gihatagan na kog importansya ang pag-uma. Tungod kay dinhimi na buhi. Tungod kay ako isa ka intermediary, mutabang ko sa paglambo sa pag-uma. Mutabang ako sa pagsabwag sa impormasyon nga sakto ug haom sa panahon. Aron makatabang sa akong mga ginikanan ug sa paglambo sa ilang pag-uma. Mubasa ko og mga basahon mahitungod sa pagtanom sa humay. Anaro namo nga mobisita Sa Pinoy Rice Knowledge Bank, Sa panahon nga kami mag-internet, mahimo akong aktibong texter sa PhilRice Tech Center. Paningkamutan nako na matagan og tubag ang mga pangutana mahitungod sa pagtanom sa humay. Sa akong mga ginikanan ug sikin sa mga nanginahanglan niini. labaw sa tanan, ako maghatod ng akong mga higala nga mahimong intermediary. Tungod kay ako kasaligan nga intermediary, puyan ko kini nga mga katungdanan taman sa akong makaya. Bisan sa akong kabata, bahin sa pag-uma, ipakita nako nga na ako'y mahimo.